nga tay panultihon nga blood is thicker than water. Ang dugo mas bugat kaysa tubig. Mutuo mo? Wasan mo kasabot. Ang pasabot ana basta related ta sa dugo, siguro na gyud nga magtinabangay kita kay ang related sa dugo mas suod gid na kaysa related lang sa ngan or nagka-ila ra or nagka-amigo ra. Pero dili ba yan na sa tanang higayon tinuod. Pero kining giingon ni Jesus dire, kinsa man ang akong inahan ug akong mga igsuon. Yan itan-aw dayon siya sa nag-alirong niya, ingon siya, kini sila mao'y akong inahan ug mga igsuon. Kay kinsa tong mutuman sa mga sugo sa Dios, mao ang akong inahan ug igsuon. Unsa may gipasabot ni Jesus niini, related by blood or related by water? Unsa na? None of the above. Kay magsalig lang ta nga related ta sa blood tungod kay ang kaliwat ni Jesus gikan ni David ngadto ni Jose, nya kita sad kaliwat sad ta ni Jose, di gyapon na niya dawaton nya by water kaning atong bunyag gibunyagan ta nya mo claim na ta nga ako igsuon ako ni Jesus, inahan ako ni Jesus, di gyapon na pwede. Ang gipangita gid ay Ginoo mga igsuon aron makapahimo natong inahan og igsuon ato gining timan-an ang ato gyung pagtuman sa sugo sa Ginoo. Igilingi ay mong tupad ing na igsuon ka ni Jesus. Kanang wa mulingi wa na nay siguro. Ang buhat importante kaayo kay daghang mga managsuon karon by blood nga nag-unay ug away, nagkinihaay, ang uban nagpinatyanay na gani. Dili makasagang ang pagkamanagsuon sa dugo, parihag amahan, parihag inahan, nag-away. Daghan sa mga binunyagan, ang uban gani niya mag-serve sa simbahan, naglinibakay hangtod karon siging linibakay, nagkinihaay sang uban kay nangaamong sa utang, naginutangay isig Katoliko, unya karon nagkinihaay na ang mga Katoliko kay tuag kinihaay, giapil pagkiha ang pari usahay nangutang sa dayong pari. Mo na ako dinhi maligya ra gyud kog slot para way kiha. Wa man mo kihag ni palit mong slot kay nga naman kompleto naman na inigpalit ninyong slot, tagaan dayon mo gracias Ginoo, ug mo palit mo para slot para sa kumbinto, tagaan din mo sa Ginoo og San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces SBF dag palit san mong slot para sa atong pista Santo Niño karong Pebrero 3. Sugod na ta karong Huwebes sa atong nobinaryo, tagaan sad mo o healing joy ni Santo Niño. Wa na, kompleto na. Di na mo kinahanglang mukiha. Ug di ka kadawat sa healing joy of Santo Niño, sickness na na imong nadawat, at ikiha si Santo Niño. Di ba? Wa na kay daily abundant graces, di malas hinoy imong nadawat kada adlaw, ikiha si San Vicente Ferrer. Mao man ay atong agreement, di ba? In short, unsa man ang kalipay nato anha unta masintro sa atong pagsigig tuman sa sugo sa Ginoo, dili sa mga nadawat nato
gikan sa Ginoo. Nga kun mutuman ta sa sugo sa Ginoo, wa natay paabuton pang lain except nga kita nahimo ng igsuon, nahimo ng inahan ni Kristo. Whatever case in your life, kaduhang lingi sa imong tupad ing na malipay kang mahimong inahan sa Ginoo. Ing na lipay kang mahimong inahan sa Ginoo. Karon eksampulan ta lang mo, kinsa may mahimong anak nato nga Ginoo, matod pa ni Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, inyo nang gibuhat nako. Kanang labing ubos mura gid na sila og baby. Kinsa man ning labing ubos nga gihinganlan ni Kristo, ang gigutom, giuhaw, masakiton, way balay, binilanggo, hubo. Di ba? Mao man ay kahimtang sa mga bata. Kanang bata ba? Gutomon, dili makapakaon silang kaugalingon. Uhawon, dili makapainom silang kaugalingon. Ug masakiton ang bata, dili kapatambal siyang kaugalingon. Wa sad nay balay ang bata, di man na siya kahimog balay. Di na siya makatukod og balay. Unya, di sa nakapanglaba, hubo sa nakanunay, mangihi ra gani na siyang isulob. Unya, ang bata sad way kagawasan. Ngano man, gaagad ra gid siya sa bukton sa iyang ginikanan. Di siya gawas nun nga mubuhat bisan unsa. So kaning mga labing ubos ug ato na silang alagaran, mauna na sila ang makapahimo natong inahan ug amahan sa Ginoo. So makakita ka dihag adik siga kay mata nya gikan pagyus prisuhan, unsa man imo bang atimanon o dili? Nilingay mong tupad na atimanon dili. Awa, di ba? Musugo na kag-ingon, di pa diroy, madaot na. Mahimo na kang inahan, mahimo na kang igsuo ni Kristo, basta ato ng atimanon ang iyang panginahanglan. Dili na to siya reject, dili na to siya itsapuira. Kanang mga labing ubos. Nya kanang mga labing ubos, mga buangon man na. Wa may tarong kaya na nila. Jutay aw na pipila. Kasagaran anang labing ubos, mga mangingilad, mga kawatan, mga palahubog, mga sugarol, kusog kay mamakak, kusog kayo mo manipulate, mga kuan ba kanang mga maro ba sa yawanon nga paagi. Mao man na sila. Ani man tay daghan din ang giatiman, mga ingon ana magbatasan. Nya particular kay na sila kwarta, particular kay na sila mga pagkaon. Na basta kwarta na gani kaon mo dugok kay na sila maayo, pero ampo na gani trabaho lihay kay na sila. Nya ganahan kang muatiman anang klasehas mga tao dili. Oy. Ingka di man sa taana mainahan ni Kristo. Di man sa tana maigsuon ni Kristo padil kaya di man ko ganahan, imo na ng choice. Muna sa first reading, si David misayaw at tubangan sa Ginoo nga diha sa Ark of the kanang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Misayaw siyag maayo. Pero tanawa ang kinabuhi ni David. Nag-atiman siya sa mga tao nga labing ubos. Kadtong mga tao nga gipiyal sa Ginoo niya nga mga masinupakon, apil na gani ang iyang anak niya kadto si Absalom. Sus ni unay to niya og kudita, gihigugma gyud ni David. Wa gyud niya pasipad-i ang iyang anak, giatiman niya kadto sang iyang hari, kadto si Saul nga nagplano sang patyon siya bisag iyang gi atimag maayo, maog ya po'y gibuhat ni David.
ang iyang syudad nagihimo na apa man aron ang miniature ana dako kay na miniature dito sa ato Hulilan. Makita ninyo diha ang dako kayong kuan sa simbolo sa iyang gingharian sa una. Pastilan giatiman gid niya ang tanang tao, pinangga kay niya ang tanang tao, ang buutan ug ang buangon. Munang 40 ka tuig siyang naghari, wa gyud na makalimti hangtod karon ang iyang paghari. Sige, kamong mga asawa, kung ang inyong bana magbisyo na, unsay inyong buhaton, biyaan o atimanon? Sige, tubag. Sugod karon atimanan na gid na. Kay ngano man mauna nay makapahimo ninyong inahan og igsuon ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo, unsay buhaton ninyo sa labing ubos, inyo nang gibuhat nako. Kanang bisyoso, ubos na gid na ang pagtan-aw sa kalibutan ana nila. Mo nang magpatagad na sila maayo kay di na sila hapit pansinon, likaya na sa kalibutan. Pero ikaw ayaw likay. Nya kamo sa mga bana, kanang inyong asawa di na makaog iro ang batasan, bati pa jud kay ignaong, unsaon man na, atimanon o ilisan? Atimanon kay maunay makapahimo nimong anak sa Ginoo, kanang musugod na kag atiman sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, higugmaa ginang inyong kaaway. No, kana bang asawa nga magsigig pangaway, higugmaa. Kay maunay makapahimo natong anak o igsuon o inahan sa Ginoo. Mao ni ang kuwang karon sa kalibutan. Daghan kay tag mga debosyon, daghan kay tag mga activities nga kalibutanon, pero way gusto nga motuman sa sugo sa Ginoo. Kita ra gyud nagtuman-tuman sa atong sugo. Malandong bitaw ko aning atong himuon karon nga sinulog sad or pit senior dinhi sa atong parokya. Mugasto biata anig labing minus mga 2 million. Morning na maligya tag slots. Naghuna-huna ko sa activities nga mag-contest ang mga chapels o sinulog, unya ang ilang daog apil na kanang consolation prize atong ihatag basta ilang ipa-improve sa ilang kapilya. Nakasuroy ba mo sa atong mga kapilya din mga 36 mo na kabuok? Arang-arang nagyog mga naong na sila sound system, ang uban naka-tiles na, ang uban nakapaayo, ang uban na expanded tungod anang contest nato na ikapilya nga sa una gamay ra kay na nya di pa gyud nindot og naong pag misa nako atong ini karon aw kana diha sa kon ba kanang urban chapel nako kanindot na inyong kapilya la kanindot na des inyong kuan siya nga dako kayo ani nga portion pa der kana gyung mga nadawat namo anang contest kay perti magisa na nilang aktibuha kanin taga urban ba ana si makapilay gato nako nindutan ko na inyong salog tiles naman bag-o man siya mao na ni among daog pa der ana di ba nakaingon ko angayan yung padayonon nya karon sa ato sang kontis sa barangay, wa naman na sila makinahanglan tingalig tabang, kay naam na sila honorarium, naam na sila income des barangay. Pero atong ikontis ang tulok ang 5 ka barangay, purti gid nila rong kuana, ligre kay sila karon kada gabi practice lab, angkon-angkon og painit, angkon-angkon og snacks. Mura bag nagkatigong gid sila maayo ba? Ana, nako kanisad sa garas mga barangay linibakay raman na sila kani nakatabang sa ni nga magkahiusa sila for a barangay consciousness ba nako ko ang gyapon ni Lord katabang gyapon ni paghiusas mga tao diha sa barangay kaning mga buhata niya ang nagmeeting kaming mga opisyal sa barangay nga kapitan atong gimeeting nagsabot-sabot di mag-away
maghimo tag activity nga para ni Santo Niño nga makalipay sa mga tao unya makapasyokis pod sa atong mga talents, mga talented individuals nga naa sa barangay, may musayaw, may mo organize, mayong mo koryo ug uban pang mga talents. Kana gisugo sa nas Ginoo nato ang pagpalambo sa katilingban. Mao sa ning atong paghimos kumbinto, paghimo aning atong mga projects dinhi, dili ni pagpagarbo. Although mahimutang proud usahay tungod kay mudaig man sad ang pipila ka mga tao, pero dili na mo importante. Importante na pakita nato nga andam tang mopalambo sa katilingban nga gitukod sa Ginoo. Dili nato pasagdan nga mag-anam lag kagusbat hangtod mahanaw, hangtod mga lusno. Ato gyong i-build. Kay matod pa ni San Pablo, ayuha pagtukod ang simbahan ni Kristo. Nya aron maayong pagkatukod, siguro agyod nga ang sentro nga bato mao si Kristo. Ang gugma, ang pag-atiban ug ang paghiusa sa katawhan. Kay mao nay sugo sa Ginoo nga pinaagi ana mahimo natang inahan og mga igsuon ni Kristo. Katapusang lingi sa imong tupad ing na ato gining humnon ang kumbinto ha. Ing na humnon ta gini, paliton ta gining tanang slots, di ba? Na siya. Kamong wa mulingi, bahala na mo diha. Sige, manindog na ta.